Kinsa may nakaila na nako dinhi, taas ang kamot. Kinsa may wapagyod kaila, taas ang kamot. Magpaila kog sumpay atong giingon ni sister, sa ni Sister Lumen. Ako tong dugagan, natawo ko ni atong November 24, 1963. Kinsay parehan akong edad dinhi. Maguwang muna ako kasagara, no? 1 year na lang, gamay na lang, 1 year na lang kuwang, mahimo na sad kong senior. Inig ka senior na nako, anha na ko lingkod tipo ninyo. Bitaw. Niya, ni graduate ko og elementary dito sa Napo Elementary School sa under na sa Guadalupe Parish niadtong 1979. Nya ni graduate ko og high school diha sa Cebu Institute of Technology CIT 1983. Graduate ko og Commerce Accounting sa CCC Cebu Central Colleges nga karon University of Cebu na niadtong 1987. Nya nakatrabaho ko sa Fairmart Cebu. Kisay pamilyar sa Fairmart? Nakatrabaho ko pagka June 1987, Department Head ko sa Maintenance, mga janitor. Diha ko nakaton paggamit og map, gamit anang paliser, nya unsaon pagpasinaw ang salog. Diha ko sa Fairmart ana nakaton. Kay ako'y head, apil sa kog trabaho sa mga janitor, mga panday, electricians. Nya pagka October 1987, na-hired ko sa Land Bank of the Philippines. Nya dito na ko nadugay-dugay, ni-resign ko pagka June 1995 kay misod ko sa seminaryo. Pagka June 1995, dito mi nag-abot ni Father Roy Bukag. Nagka-classmate mi. Dungan mi graduate sa philosophy pagka March 1998. Nya nagbuwag mi pag theology kay gipadaman ko ngadto sa University of Santo Tomas Central Seminary. Dito ko nag-eskwela sa akong theology o sa akong specialization katong canon law. Pero nagdungan sad mi og ka-ordain ni Father Roy, nilang Father Chris Amores, Father Mar Balili. Nagi mo to Father Chris Amores dire, di ba? Nagkadungan mi. Pero manghoda na ako silag tag 13 katuig. 13, 12 katuig. Manang ako'y ilang kinatiguangan nga kauban sa seminaryo. O humana to, pagka-ordin ako, na-ordin mi June 22, 2004. Ni-spend pa kog 3 years dito sa Badila, kaya nagtiwas ko sa akong degree. Pagka-uli na ko diri April 2007, na-assign ko sa Spiritual Pastoral Formation Year sa seminaryo kanang nasulod sa Archbishop Residence Compound 2007 hangtod sa 2014. Nya gipakapinan tog laing mga assignments. Na treasurer ko sa San Isidro Parish School. Nya nahimo pagyud kong administrator sa mission station sa Maumawan. Nahimo na narong Our Lady of Guadalupe sad nga parish dito sa Maumawan, bukid sa Guadalupe. Nya pagka 2014 mao tong na-assign ko sa prisuhan. Diha ay mo to yung prisuhan dire. Nana diha. Diha na tumo nga to dool sa dagat. Maganhan ko diha. Pero ika-12 na or ika-13 na nga prisuhan nga akong suroy-suroyon kada buwan. Nya 5 years ko ana. Pag 2019 nabalhin ko dito sa San Vicente Ferrer Parish. Tuan ako ron dito. Nya mao na nay akong background. Karon sugod na tag istorya. Sa atong pag-istorya-istorya na ako'y pangutana-pangutana.
Nya, pareha tong sister ba, katong MC, mangutana sad. Nya, kung mutubag gani mo, doon na mo'y puntos dito sa langit. Nya, gwa gani mo tubag, inyong puntos adto sa impierno. Daghan man kayo mo, siya wag mo tubag. Nya, kung wag mo tubag, tagaan tamog chance, ako mong doolon. Mupili kung kinsay akong pilion. Mubalibad gani, automatic, padong si impierno. Nyag mo tubag, nya sakto ang tubag, malangit. O nya, og mo tubag, pero sayop ang tubag, purgatorio. Ay na lang. Okay lang mo, ana? Sige. Kuantaron, mga 1 hour and 45 minutes siguro ang akong pagyaw-yaw dire. Okay ra ninyo? Haron ini kalas 3, magsugod na ta sa atong Holy Mass. So muhuman ta dinhi og 2:45. Kun buhi pa mo. Ang katong mamatay, una-una lang mo gawas, ha? Adto mo dito sa morgue. Lenten recollection. Unsa man ang Lenten, Kwarisma, unsa may kahulugan ana, kinsay motubag, dool dire. Unsay pasabot anang pulong Lent or Kwarisma? Are. Wa, gyud. Ali brad. Kani siguro gining malangit. Nyag masayop, purgatorio. Para sa kanako, ang kanang Kwaresma, muna 40 ka adlaw, 40 ka gabi, diin nagpuasa si Kristo aron pagluwas atong sa katawan. Pakpak. Wa na. Langit na to. So, usatos mga nindot nga tubag, 40 ka adlaw natong gihandom nato ang 40 ka adlaw, 40 ka gabi diin si Jesus nagpuasa dito sa disyerto. Kana usatos mga tubag. Kisa pay mo tubag na pa may daghan aning kato adara. Baos gidayon da. To ning pangutan-on. Magandang hapon po sa lahat. Ang recollection sa Lenten season is paggunita sa araw ng kamatayan ni Jesus. Pakpak na sad. Adto na sad to siya, puntos na sad to sa langit. Ang sanang gunita, sister? Paghandom. Paghandom sa kamatayon, kasakit o kamatayon ni Kristo. Kisa pagi pandya, gusto mo hatag sa inyong tubag. Na? Wa na? May rasad. Wa na. So, ang Lenten season or Lent, muna, 40 kaadlaw. Ang 40 kaadlaw nga gi-practice sa simbahan mao ang pagpangandam nato sa pagsaulog sa dako kayong gasa nga gihatag sa Ginoo nga mao ang kaluwasan. Kanusa man na moabot ang kaluwasan nga atong handomon balik-balik kada tuig inig Easter Sunday. Kanang Easter Sunday nga mabanhaw si Jesus mao na ng katumanan nga naluwas na tang tanan. Nya unsa may meaning sa dihang naluwas na tang tanan, natuma na ang pagkabanhaw. Unsa may kahulugan ana? Ang kahulugan ana pwede na tang mga matay. Sige, honghongi mong tupad. Imong tupad ba? Honghongi. Labi nagbungol-bungol na. Ing na, pwede na kang mamatay. Ina, sige na. Imong tupad ba na? Pwede na kang mamatay. Bito, nga naman, sa unang panahon, ang kamatayon, murag katapusan sa tanan. Kaya nga naman,
ang tanang mamatay sa wapa mabanhaw si Kristo adto ibutang sa impyerno. Mobita na sa atong nagatuwa ko, doon na version diha nga mikunsad siya ngadto sa impyerno. Tanan yung mamatay adto sa impyerno. Sunan gana hasta sin Joseph didto sa impyerno gibutang. Kay wapa man maabli ang langit. Ang langit nasirado man sa dihang nakasala si Adan og si Eva, nasirado man ang langit. Wa na gyud makasuod dito. Matud pa ni Kristo, why bisan usa nga nakasaka sa langit, gawas lang sa tao nga nanaog gikan sa langit nga mao siya. So pag naog niya, giablihan ang langit para dunay munaog dire. Nya nabanhaw siya, misaka siya balik ngadto sa langit. Awa na, abli na. Pwede na tamusod, pwede na saan mo mamatay. Nganong inyo man kong tutukan? Nagtuod ay mo nga nagtuod ay mo di mo mamatay. Patay mo eh. Pero ang pangutana karon kay naabli namang daan padong sa langit. Nya sigihan man tag pahinomdom sa simbahan kada tuig nga abli na ning daan sa langit kay nabanhaw og misaka nagbalik si Kristo sa langit. Ang pangutana, ganahan ba mo nga mosud og langit? Ganahan mo o adto sa impyerno? Kinsay ganahan mosud sa langit? Very good. Diha lang, Brad. Okay ra na, Brad. Kinsay ganahan mosud og impyerno? Impyerno. Di mo ganahan? Bantay, ha? Nakaroon ang akong topic. Ako man ko, Bible based man ko, nga pagkatao. Pero dili ko hanitis Bible, ha? Kaning ako, pataka-taka lang sa ni. Pero, na ako'y basahon, or ako baka ding ipabasa, kasi mahiligon diha mo basa, Bible, gamay kay litra. Ay, mga batanon. Na yung batanon to diha, matong atong MC. Nisibat naman sa tingali ito. Mura ba na styles mga batanon? Musultig ka diyot niya, human mawa. O sige, kinsa dihay makabasa na malangit sad. Ama naman ka, Brad. Kada sa lain. Tagaan na ito gigayon ang lain. Na? O gwa gani. Na? Ako nila ni agwantahon. Kisay mo basa diha. Tabang spari. Tanawan ninyo, ha? Ebanghelyo ni San Marcos, Kapitulo 10, versikulo 17 hangtod sa 31. So Mark 10:17 to 31. Sige, diri na. Nadia, tanawa. Mark 10, og namoy dagko-dagko diyang Bible. Mark, Gospel of Mark, chapter 10, niya 31 to 17 to 31. Sige, palihog og basa dire. Mo ni atong unang basihanan sa atorong pag-storya-storya. Sige nga rin. Nga, kanalay dada kay dagko-dagko naglitra. Kari pino kay naglitra hasta ako galisod kong kakita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, sumala ni Marcos 9:17 to 31. Ang dato, sa diha nga mulakaw na unta si Jesus, may tao nga midagan ngadto kaniya. Miluhod sa iyang atubangan ug nangutana. Maayong magtutudlo. Unsa may kinahanglan na akong buhaton aron madawat ko ang kinabuhing dayon? Nangutana si Jesus kaniya. Nganong miingon ka man nga ako maayo? Walay maayo gawas sa Dios. Nahibalo ka sa mga sugo, ayaw pagpatay, ayaw panapaw,
ayaw pangawat, ayaw pagbutang-butang, ayaw panglimbong, tahura ang imong amahan o inahan. Mitubag ang tao. Magtutudlo, nagtuman ako niining tanan sugo, sukad pa sa akong pagkabatanon. Mitutok si Jesus kaniya, uban ang gugma ug namulong. Usar kabutang ang kinahanglan nimong buhaton. Lakaw ug ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ihatag ang halin ngadto sa mga kabus ug maangkon mo ang mga bahandi sa langit. Unya balik nga ni kasunod kanako. Sa pagkadungog sa tao niini, naguol siya ug masulubong bibiya kang Hesus tungod kay dato man siya kaayo. Milingi si Jesus sa iyang mga tinunan ug mihingon kanila. Lisod gayud alang sa mga dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Nakurat ang mga tinunan sa pagkabati nila niini. Apan mipadayon si Jesus pagsulti. Mga anak, lisod gayud ang pagsulod sa gingharian sa Dios. Masayon pa sa usa ka kamilyo ang paglusot sa lungag sa dagom kaysa pagsulod sa usa ka dato ngadto sa gingharian sa Dios. Nahibulong pag-ayo niini ang mga tinunan ug nangutana sila kay Hesus, kun mao kana, kinsa ra man di ay ang maluwas? Mitan-aw si Jesus kanila ug mitubag, dili kini mahimo sa tao apan mahimo sa Dios, kay ang tanan mahimo gayud sa Dios. Unya, misulti si Pedro, nasayod ka nga gibiyaan namo ang tanan ug misunod kami kanimo. Miingon si Jesus kanila, sultihan ko kamo nga ang mubiya sa iyang panimalay o mga igsuon o inahan o amahan o mga anak o mga uma tungod kanako ug tungod sa maayong balita makadawat ug labi pang daghang nining kinabuhiya. Makadawat siya ginatos ka mga balay, mga igsuon, mga inahan, mga anak, ug mga uma, bisan tuod ug lutoson siya. Ug sa umaabot nga panahon, makadawat siya sa kinabuhing dayon. Apan daghan sa nahiuna karon maulahi, ug daghan sa naulahi nga karon mahiuna. Mao kini ang ebanghelyo sa Ginoo. Salamat, sister. Nakadungog mo? Si Kristo nagtudlo nato, pinaagyan nimong ebanghelyo, unsaon nga makasulod tag langit. Yang katapusan sa iyang pagpanudlo, ningon siya, daghan karon ang nahiuna, maulahi. Daghan sang naulahi, mahiuna. Kinsa may gipasabot niya aning nauna? Mga senior citizen. Nauna mo pagkatao, di ba? Senior na good mo. Pero pwede di ay nga mag-una na ka pero mauwahi. Nya pwede sad nga ang naulahi, sabot mga bata pa, batanon pa, unya, mauna. So ang pagsudig langit, wa mag-agad, kinsay nauna, kinsay naulahi. Nga naman, dili manggod ni siya, wa manggod ni mag-istorya og distance. Wa sad ni mag-istorya og edad. Wala ni sukda ba og distance and time. Unsa may gisukod dinhi? Unsa gisukod? Kana ang gisukod, ang sukdanan, ang atong desisyon. Mo desisyon gani ka karon nga mosuod kag langit, karon dayon suoden kag langit. Pero di gani kaganahan karon, karon dayon di nakakasuod og langit. Nyaraw pananglitan, senior citizen ka, 70 na imong edad, nya di ka mosuod og langit karon.
Nakasod ka, dili. Dili. Karon ba? Nya naaman dito'y batanon nga 18 edad. Ni desisyon man nga musod og langit. Kinsa may mauna ninyo og sod? Unahan kas 18. Di ba? Nakaron, unsa may desisyon nga gusto ni Kristo nga atong buhaton para makasud tag langit. Nay duha ka buok iyang gi-require. Unsa may unang requirement? Ingon siya, tumana ang balaod. Unsa mang balaora? Tahora imong mamagpapa, simbaha ang Dios, ayaw pagbaton og Dios-Dios, unya ayaw pangawat, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, kana, ayaw pamakak, nana sa 10 commandments. Muna'y una niyang gisulti aning batanon nga miduol niya. Ingon dayon batanon, Lord, kanang tanan nga imong gisulti, ako ginang gituman, sige kog simba diha sa Minglanilla. Buntag pa lang sayo na anak ko kay magrosaryo. Mao na bisyo sa mga senior, no? Magsige na lag rosaryo. Mananabtan ko sa minteryo, Lord. Manabtan sa ko sa mga patay, kay ako patyo no naman sahad na nabtan. Sige gyud rosaryo. Hukdon ko nagrosaryo ang tanang rosaryohan. Wa ko'y gilibak, wa ko'y gipasakitan, wa ko mangawat, wa ko manaot. Gipasaylo nako ang tanang nakasa nako. Ingon dayong Ginoo, gisulti mis batanon, kana tanang sugo, Lord, ako na nang gituman, sukad pa tong gamay pa kong bata. Unsa may gisultis Ginoo dire? Mahigugmaon nga mitutok si Jesus kaniya og miingon, usa na lay kuwang. Ang second requirement. Unsa may second? Humanta magbinuotan, humanta magsigig simbas Ginoo. Unsa may final requirement? Ingo si Jesus, sige, buotan man kay ka, pauli sa inyo, nya ibaligya tong tanan nimong katigayunan, unya ang halin ihatag ngadtos mga kabos, unya balik dinhi sunod nako. Unsa may naitabo sa batanon na sa ato ebanghelyo? Pagkadungog niya ani, milakaw nga masulubon bugat kay gibati. Ingon tingito siya, tinarong pata, pahatag no na. May ayaw ng ginuhuan eh. May magnanikas ko, may mag-ako ng gikawat ng akongan, may magnangurakot ko. Nya karon ipahatag anang mga kabos. Kinsa may kasagaran mahimong kabos sa atong katilingban. Kanang kabos ba kanang way balay, way hapit gikaon, way hapit isulob. Kinsa man na sila? Kasagaran anak mga tapulan. Kay magkugi ka, di man jud ka mahimong kabos. So kanang mga tapulan, so kung atong i-interpret ingos Kristo, ibaligya ng tanang bunga sa imong kakugi o ihatag ngadto sa mga tapulan. Okay, kinsa may mahimong kabos nga mag-standby kanang mag-standby lang. O saan pagka-income ana nga mga tapulan man kayo? Kanang mga way grado tungod tapulan sad mo eskwela, tapulan sad mo trabaho. Kinsa pag yung mga kabos, kanang mga tao nga gikas prisuhan, kana nga priso, wa gitaw na inahot, wa na magay na pamilya niya, adto ipahatag ang atong napundar sa atong pagkakugihan, sa atong pagbinuotan. Sugot mo dili, sugot dili, ang muingong dili, di mo kasud sa langit. Maoto nilakaw ang batanon, gada siyang kwarta, di mada, oy, di mada. Di na siya Ginoo. Di na Ginoo kay Ginoo pa na, kahibaw na siyang nagbinuotan ko. Siya nang kagsigi kog dupa-dupa diri, barog diri, yaw-yaw maayo, unya inig kadawat ng kuskulikta, ingnon kus Ginoo, ihatag nas mga kabos. Ako, grabihan na masadaan ni Lord. Kapoy na kog barog diri. Ako pang tunlan, hurot pa kung laway sige yaw-yaw, nga ihatag na to anang standby diha. Kansin ako, no? Mao na, paglakaw na sa tong batanon,
nilakaw ng batanon ba? Imagine ha, nilakaw ang batanon, gibiya si Jesus, galingo-lingos di mayo, di na mao, di kung sugutan na, da. Ana, lingi de si Jesus sa iyang mga kuan, iyang mga tinunan, unsa may gisulti ni Jesus, pagkalisod gayod sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Mas sayon pa sa kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Kinsan nyo dinhi nga makapasod pa anang hilo sa lungag sa dagom. Taas ang kamot. Way gamit-gamit glasses. Maayo. Sayon ba ipasod ang hilo sa lungag sa dagom? Sayon lisod. Lisod. Sulay ko no, ilisi ko nung hilo, kanang kamil, mo isod dito. Kamilyo ba? Kamilyo. Bisag iring na lang, iring. Sige. Bisang gitingal ilaga, isod ko no des lungag sa dagom, kahimo mo. Mahimo imo sa nang himong hilo, taaso na nimo maayo ang ilaga, imo nang inaton og maayo nga mahimo kagamay sa hilo, nya imo day isod itong ilaga. Lisod. Pero mas sayon pa kuno na nga mabuhat nimo kaysa dato sa pagsod sa langit. Lingi ay mong tupad. Na dato ka. Yan na. Pangutan na. Yan ang saan ka. Dato ka. Sige na. Pangutan na. Dato ka. Inya, ko gani siya. Naigamayng kwarta. Sala. Di dyan kakasod og langit. Kay ipahatag mang tanan, dili man ingon binlan-binlan og jutay tanan gyud. Amo na kining maong sugo mga igsuon, mao ni ang desisyon natong himuon. Kinsa tong mo desisyon nga mosugot ko anang maong sugo, congratulations, malangit dayon ka. Kinsa tong maingon, di madaoy, lisod na ana, awa na, mauwahi na ka. Mauwahi. So kining na nag-una, kining niya sa likuranan, nauna naman ana, ako ning pangutanon. Nagigay ko na be. Unsay imong desisyon ter, sugot ka, dili. Dua-dua. Kani, klaro kay impierno. Nga naman, ay na ha? Ang iyang tubag, duha-duha. Si Kristo, nasa nis Bible, wala ko kibawag unsa nga verse. Kamo mga hilig ni Bible, mga Catholic Faith Defender, kahibawon mo anig unsa ni nga verse. Dihay kausa nga si Kristo niingon, kung kamo pangutanon, tubaga lang ninyo oo, kung imong pasabot uyon ka, o dili kung supa ka. Doon na gani laing pulong ani, iya na nasiyawa. Mo to, iya to siyawa. Pag ingon ako, sugot ka, isya, duha-duha. Dili man to, oo, di sa dili, ayawa to. Testingan ako, dili, wa ba ni sa diyawa, din in the pita. Kaya na. Ang saman ka, Brad, sugot ka, dili. Dili. Dua-dua pa. Magkuyog na silang duha. Holding hands ni sila padong sa impyerno. Sa ito padong dahil sa impyerno bitaw ta. Ang usa gaping, ang usa naka-red. Niya mag-holding hands ni sila padong sa impyerno. Ay mangita ta diri sa luyo basin pag ni adi ay. Na ba kay malangit ani? Adi ay gagreen ay kaning gagreen ato ni pangutanon. Unsa man ka, uyon dili. Muuyo na lang ko, kitungod sa atong Ginoo. Kani siya, impirnohonon gapon. Nga naman, wa lagi pakapin. Oo, o dili. Iya siya, uyo na lang ko. Gipasangil pas Ginoo, mao makipagbuot sa Ginoo. Impirnohonon sa kitong dako. Diri-ari ko, kanini basin pag malangit ni. Uyon. Ayay, di ana ini oyon. Pwede nang mamatay. Kapwede ana, unsa may imong paaboton, mamatay ka nga padung ka sa impierno?
Mauyo na eh. So karon gyud dayong orasa, recorded na ni siya sa langit. Pero wa ko maingon mamatay ni siya karon. Pero recorded na siya sa langit. Ang kuyaw lang iniguli niya sa ila, kay uyo naman siya no, biyaan niya tanan. Iguli niya sa ila, gilungkab iyang balay, ang iyang kwarto. Niya gikuha ang iyang mga kwarta o iyang alahas gibilin. Ang kuyaw masuko. Piste ning animal kasi galungkab ini. Ana, awa na impierno sa dayon. Pasabot, uyon man siyang biyaan niya tanan, biyaan gid tanan, ikakita niyang gilungkab iyang balay, maingon din siya, sugod na tagsod langit ani. Ay mo ana, bantay mo. Pirno gid mo ana ba? Klaro kayo? Kung ang pare magsigig dawat og kolekta, malangit, maimpierno. Kaya kamo ako pahukmon. Kaya kanang sibot, inigtuyo ka ng sibot ana. Labi na karon, patuyukan mamog sibot, ang muhog malangit, ang di muhog sa kolekta, impierno. Onya, ari man anyo ihatod sa pare. Karon, inigdawat sa pare ana, unsa man pare, malangit, maimpierno. Kisay mo ingon nga malangit, tasa kamot. Ay, praise the Lord. Nagitay 5 kabuk ang mga loyalist pare. Kinsay mo ingon, maimpirno. Tasa kamot. Wa mo'y batasan. Inyo sang patyong pare nun. Maura kita na among kalipay. Wa man gani may asawa. No? Sikreto ra. Di ba? Kanang, bitay. Unsa man day ning way klaro sa daan niya. Hasta pari, may impirno. Kuyog tater. Wala pa brad ay abasuhan. Kuyog na brad, impirno tapadongan eh. Dili ang gidaghanon sa kwarta nga imong gikuptan ang basihan kung dato baka o kabos. Ang pasabot ni Kristo kay niingon mga apostoles, ug mao na Lord, kinsa ra man day maluwas? Kay silang tanan na sila kwarta magamay madako. Kinsa ra may maluwas? Ingos Kristo, mahimo ni sa Dios pero di ni mahimo sa tao. Nga naman, tinuod mo ni ang sugo nga ihatag ang tanan ngadtos kabos. Pero ang pasabot di ay ni Kristo, gihubad sa na ni San Pablo, kay gi-explain man ni Kristo ngadto sa mga apostoles, usas iyang gi-explainan mao si San Pablo. Muna nga nagsuwat si San Pablo, wag yapon ko kay bawog unsa ning bersikulo sa Bible, niingon siya, ang paghigugma sa kwarta maoy tuburan sa tanang mga yawa. The love of money is the root of all evils. Sa ato pa dihay, ang dato di ay nga gipasabot ni Kristo, maunang tao nga nahigugma sa kwarta labaw sa Ginoo. Kanabang imo nang gipakaginoo ang kwarta. Di ba doon na sa tuy usa nga giistorya ni Kristo, you cannot serve two masters at the same time. Dili ka pwedeng moalagad sa duha ka agalon. Mupili gyud ka. Nya mao to ningon ni siya, dili ka pwedeng mahigugma sa Ginoo ug sa kwarta. Munas maksurban do na say kanta gugma versus kwarta. Pagpili asaka. Ana. Karon di ay ang basihan day gugma. Nganong gugma man? Tungod kay niingon si Kristo, dili ko muhukom ninyo sumala sa inyong hitsura. Siya may muhukom na to dito sa langit. Sa di ta muhukman, pinaagi sa inyong hitsura. Ako mong hukman diha sa inyong kasing-kasing. Kay naa diha ang gugma, kinsa may imong gihigugma, Ginoo o kwarta. Kinsa dinhi ang nahigugma sa Ginoo, labaw sa iyang paghigugma sa iyang kwarta. Taas ang kamot. Sige na. Kanang nahigugma sa Ginoo, labaw sa iyang paghigugma sa kwarta. Iguli ro ninyo sa inyo, masunog to inyong balay.
ra. Ngano man dig masunog ang balay? Total wa man masunog ang Ginoo. Di ba? Oh, ana. Kinsa man ninyo dinhi ang nahigugma sa kwarta ug sa mga butang nga mapalit sa kwarta labaw sa Ginoo. Taas ang kamot. Mga bakakon. Daghang bakakon aning mga tiwasonon. Kamu ba na senior na lang mo, bakakon lang yapon mo. Sige, basin sa nasayop ko. Kinsa man dinhi ang wap ka desisyon kinsa iyang higugmaon, Ginoo ba o kwarta? Tas kamot, undecided. Kano bang wapa ka kapili? Pink or red? Or unsa tong usang color? Napay blue. Unsa to sa? Green o ana. Kanang wapa kapili ba? Kinsa man? Oy, mga buangon kay mo. Gatuo mo, wa makitis Ginoo inyong kasing-kasing. Ang ako sang kasing-kasing, nakitaan sa nis Ginoo. Matod pa ni Kristo, di pa gani niyo isulti, ako na nang nahibawan. Bisan ang kanang pinakasud sa inyong kasing-kasing, wa pa nimo masulti, ako na nang nahibawan. Karon, gitagsa-tagsa na mugduol sa Ginoo, nagsige na yung Ginoo, ikaw malangit, ikaw maimpierno, ikaw maimpierno, ikaw na. Awa dia. Unsa may timailhan, kay di man ginamanugan. Unsa may timailhan nga ang tao padong sa impierno. Unsa say timailhan nga ang tao padong sa langit. Kani mo na ni Roy Alegre. Gusto mo mahibaw? Naman na yung mga timaan. Na yung mga timaan eh. Ya, gusto mo? Ako mong tudluhan? Gusto o dili? Huwag mahayay ha? Pero ay lang sa mo panglibak, obserbahi lang. Obserbahi lang ba? Tanawa lang ang mga sinyalis. Unsa may timaan sa tao nga padong sa impierno? Tinining. Una. Natog di. Padong sa impierno ha? Una, masulubon og naong. Lisod kayo mupahiyom. Gana lang. Kita gani mong taong ingon anag naong kana impiernohono na. Na? Observe imong tupad left and right. Lingi-lingi walang sa. Nagani usa diha imong tupad gagaana lang. Kana sa naong palang ilhanan nimo ng padong sa impierno. Nga naman, kaya ang impierno manggod kasakit nga way katapusan. Kalayo, sunugon ka, kasakit. Sa ato pa og magpadong kasakit, di ka malipayon. Gisway ko imagine na ha, tuwa ka sa inyong balay, nag-atang na ang mga military des ubos sa imong balay. Nyaging ka, kanaog diri, kay amo kang pusilon diri silong. Magkatawa ka muna, Ha? Tagaan ka na mo usa ka oras, pagpangandam. Inig usa ka oras, kinala manaog ka, kay amo da kang i-firing squad. Malipayon kang mag-andam dito? Mag-agas tingala imong luha, no? Patyunon man ka. Silutanan man ka. Pero ingnon ka, panglimpyo na diha, pangandam na kay andam ng imong visa padong sa Canada. Manuroy ta dito. 1 month, libre tanan. Inighipos di mo sa imong butang. Unsang kagnaw? Sorry. Asam ka, Canada. Isa libre, Canada, libre. Na, ang tao sad nga padong sa langit, malipayon og naong. Malipayon og naong. 24/7 ang iyang naong malipayon. Gaan ba? Dili bugat. Namang mga tao nga igtanaw pa lang ni mos naong, hasta ikaw bugatan ka. Kailang naong bugat na kayo.
Kasagaran ani kanag yung kusog ay maningil og utang. Na tanawa lang nang nanagmotor, di ba? Ukab des notebook. Kusmod gig naong, di mo smile, no? Kay maningilay magutang. Pero tanawa na mga tao nga magsigig yun og panghatag og kwarta. O, smiling kayo, eh? Smiling kayo. Igdool mo, napaday kwarta, ma'am. Wa na. Smile na siya, wa na siya ikahatag. Pero ang nauna, smiling kayo. Kanang di yun maningil og utang. Oy, padoong ginas langit. Nga naman, sugo man na ni Kristo. Awa ha, unsa to'y sugo ni Kristo? Kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ana, tanawa ng sigig paningil, supak sa sugo ni Kristo, bugat og naong. Bugat og naong. Ako na yun ha, masulubon og naong, padong sa impyerno. Lipay og naong, padong sa langit. Ikaduha, kani siya rog. Kaning una na ko nga kanang kuan, timailhan. Kinsa dinhi ang padong sa langit, ta sa kamot. Ilan na si mong naong kay malipayon kag naong. Oh, why ni isa? Pulos mo na. Sige, mayo. Sunod. Sa gusto pa mo, padayonon? O muhonong na ko? Sige, o lagi. Lain na sang timan. Padong bakas impyerno o padong bakas langit. Ay kaduhang timaan, nga di gyud malalis, ang padong sa impyerno nga mga tao, dali kay masuko. Dali kay masuko. Way pasensya. Sige yaw-yaw, balik-balikon pag ginagyaw-yaw. Dali masuko. Pikon kayo, tandugon kay batasan. Gikan pag nagsimbahan, iniguli palas balay, wapa kailis, no? Nya, usay, magdadapag rosaryuhan, gayaw-yaw na. Kung sa mamudin, higing nang tamudin pamango na mo, sa mamudin. Wagi mo kapanghugas niya, wagi mo kapanghugas. Mani, pagikan ako, mo paningin ko. Kamu, ingat. Iana pang rosaryuhan. Garosaryo manggalakaos dan pag-abot sa balay nangasaba ganaan na pas rosaryuhan kanang naonim may kay nus-nus na diri ayan kana bang dali kay masuko ba padung na sa impyerno kay kanang kasuko iya manasiyawa sa ato pa kay sige magagkasuko naayawa diha nimo nya ni kamatay nimo kisa may mudahan nimo ang yawa nga naa diha sud nimo. Lingian na yung tupad. Yung naakayawa diha. Tanawa pangutan, di ba na sa dali masuko? Kamu no, sugo-sugo, nasuko na sa nomo nako. Klaro, nagidinong kayo. Uban dia, sige, lingian yung tupad. Sige sa palingi, si palingi ni pariyaw eh. Klaro kayo, giyawaan. Klaro kay stanan. Anya ko ng pari, boy dali kay masuko. Magmisa, masuko lang gyapon. Unsa man ang pariya? Padung sa impyerno. Nagsutana pa. Dali ara ba masunog sa sutanas pare sa impyerno eh? Arang-arang pa ng short sa mugbo kay short kay dugay pa na magisi. Dugay pa na masunog. Pero sutanas pare nipis kayo, so masunog lang dayon na. Kuyog pa ang madre. Kaya ang bilos man dali sa kayo masunog. Pakapinday ng mga CWA. Ang uniform sana sila, atos na nga to. Sunod na yung tanang senior citizen. Mga kusmod ignaong ba, kaya watagay sa ilang allowance. O na, wala ka ng kasuko, iya na siyawa mo na ningos Kristo. Matod ba Kristo? Ginaingon sa karaang kasuguan, ayaw pagpatay. Ang magpatay, taralon ngadto sa impyerno o sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo, matod pa ni Kristo. Kinsa tong masuko siyang isig katao, ibanlod sa impyerno. Patay mo dia. Bantay mo anak.
kasuko padung na sa impierno. Kinsa man ang moadto sa langit kanang tao nga di gyud masuko. Unsa may opposite sa kasuko? Kaluoy. Kanang tao nga dali kay maluoy. Kay kana man kung kasuko, maglagot ka sa nakasa nimo. Kanang kaluoy, maluoy ka sa nakasala, sa mga makasasala. Maubita na kanang divine mercy. Unsa man ang divine mercy? Maunay gigamit ni Kristo aron kaluy-an ang mga makasasala, labi na gyud ang makasasala nga mga tiwasuno na. Ano bang nahiuna? Hay ba ni sila ron? Ni atin og recollection kasagaran. O na, mo ni. Apil na ning speaker. Ana, kaluoy. Akaron o gusto mong malangit, ay gyud padalas kasuko. Nabi tayo mingon ako, Father, dali radyon kay kung masuko, Father. Iampo ko, Father, nga di na ko dalig masuko. Nako, dili man na siya iampo, nga di na ka masuko. Sa unsam day, Father, nako, desisyon nga dili ka masuko. So lisod kay Father, oy, akong bana, Father, palahubog kay tanan. Unya sugarol pa jud kayo. Di pag yun mo kuas kwarta, kawaton pag gamay na kong kinitaan. Nya naas ko mga anak, Father, pero tigyon gahi ag-o, Father, mga tapulan kayo. Di madag, di masuko, Father, eh. Nako, desisyon na ginani mo. Isa usa may ilis. Nako, unsa man, Father, nako, ilisi nagkaluoy. Desisyon nga maluoy kaniya. Muna iniguli sa imong bana nga porting hubuga, ingna dayon kaluoy sa akong bana. Galisod og lakaw. Ana. Di ba? Di ka maluoy ana, nagakamang lang nas kahubog. Nya pagtanaw nimo sa bulsa wa nagi kwarta, nangutang pa dito kaluoy sa akong bana, dako kay utang. Di ba? Kinahanglan pag ginani mo isuko. Nya karon kay nagmaoy man, gikulata man ka. Unsa may sulti? Agi mo isulti nito, kaluoy sa akong bana, gikulata ko. Nganong at tanawa si Kristo. Unsa may gisulti ni Kristo sa diyang gikulata siyag maayo. Gilansang pagid siya sa krus. Di ba 7 naman lang to kapulong yang nalitok? 7 last words of Jesus. Unsa may una niyang gilitok sa iyang 7 kapulong be? Ningon si Kristo, amahan ko, gabitay na siya sa krus ha? Hapit na di mayanghag ang ulo kay perti ng kapuya. Naapagipurong-puro nga tunok. Agas pagyug mayo iyang singot ug ang iyang dugo, hurot na hapit. Ningon siya, amahan ko, pasaylua sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Unsa man ang word pasaylua? Mo pasaylo kag wa ka maluoy? Nag-unag yun ang kaluoy ni Kristo. Tabla ra sa to ningon si Kristo, amahan ko, kaluoy sila, kay wa masayod sa ilang gibuhat. Ana, luoy. Sa ato pa si Kristo, kada tamparos niya, kada kulata, iya radyong ingnon, kaluoy, wa masayod sa iyang gibuhat. Oh, kanay mong bana nga, hubog kayo, wa na masayod sa iyang gibuhat. Mangihi na lang gunas karsunis. Wa na masayod. Patakaan lang nagsuka, wa na masayod. Ikaw niya padir ka ng sugarol, wa sa da masayod siyang gibuhat, pataka na lang naglabay sa kwarta. Ang kwarta, ilabay-labay na lang. Wa na masayod eh. Tinuod bang wa masayod o dili? Tinuod? Kinsay mo ingon nga ang nakasala, wa masayod sa iyang gibuhat. Asang kamot? Kanang muuyon ba ni Kristo ba? Nga ang nakasala, wa masayod sa iyang gibuhat. Na? Oh, aliter, explain dire. Nganong nituo man ka? Og maka-explain ka, ditso kas langit. Na, wasad mo explain. Kani, duha-duhaan rasad ni. Kinsay mo tuo nga sakto ang giingon ni Kristo, ang nakasala, wa masayod sa iyang gibuhat. Taas ang kamot.
O diri, dool mo diri ni taas kamot, ipasabot diri ngano man. Kay kanang uban pulos na mga impiernohonon. Sige na, ngari na mo. Di man nila mutuong Kristo. Recollection ta niya, di mutuong Ginoo. Hoy. Hoy mo explain? Awa? Sige. Bahala mo diha. Sige na lang, pataas lang sa inyong kamot. Sige, pataas na lang mo sa inyong kamot, ha? Basta muoyon mo. Di na ta mo pa-explainon. Sige, kinsay muoyon nga sakto si Kristo. Kinsay muingon, sayop si Kristo. Amayo. Kanang wa mo pataas sa kamot, kaduha ko ng utana, wagin mo pataas, iyanas demonyo. Oh. Ako nang i-declare, iyakas demonyo. Kay imong pakasayop si Kristo. Sige, tagaan ta mo second chance. Kinsay mo ingon nga sakto si Kristo nga ang nakasala, wa masayod sa iyang gibuhat. Taas ang kamot. Mga choir, wa mo patas kamot. Sige, paubos. Wanay second chance, ha? Wanay second chance. Sige. Karon, ako mong pasabton. Ngano man nga si Kristo niingon man nga ang nakasala angay gyung kaluy-an kay wa masayod sa iyang gibuhat. Mao ni ang explanation. Teneneng. Ako mong basahan og Bible verse. May manang magka snabot kita. Kuan. Diya sa Revelation chapter 12. Revelation, Book of Revelation chapter 12 verses 7 hangtod sa 12. So Revelation chapter 12 verses 7 to 12. Kinsay ganahan mo basa? Kani basa na lang gini, wa na ni answer ana, wa na. Kinsay mo basa? Very good. Aliter. Revelation chapter 12 verses 7 hangtod sa 12. Kakita ka kaniter? Okay ra, Dre. Okay ra. Wala, nindo tao. Ay, at 12. Tana, 7. Unya. Unya may gubat didto sa langit. Si Miguel ug ang kauban niyang mga anghel nakigsangka sa dragon ug sa mga anghel niini. Apan nabuntog ang dragon ug ang mga anghel niini ug ipanghinginlan sila gikan sa langit. Gitambog ang dakong dragon ang karaang bitin nga ginganlag yawa o Satanas nga mo'y naglimbong sa tibuok kalibutan. Gitambog siya uban sa tanang mga anghel niya ngadto sa yuta. Unya nadungog ko ang kusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon. Ania nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag nagayod sa Dios ang iyang gahom. Ingon nga hari o gipakita na sa Mesiyas ang iyang autoridad. Kay ang tigsumbong nga nagbarog sa atubangan sa Dios ug nagsumbong sa atong kaigsuonan adlaw o gabi
gihinginlan na gikan sa langit. Gibuntog sa atong mga kaigsunan ang yawa, pinaagi sa dugo sa lating karnero o sa kamatuoran nga gisangyaw nila. Wala nila ihikaw ang ilang kinabuhi bisan sa kamatayon. Busa, paglipay kamo, kalangitan ug kamong tanan nga nagpuyo diha apan alaot ang yuta ug ang dagat kay mikonsad kaninyo ang yawa nga suko kaayo kay nasayod man siya nga mubo na lang ang iyang panahon. Okay. Wow, ninduta mabasa ni Muter. Wa pagi glasses. Pakpakan na to si sister. Oh, tanawa ha? Unsay gisulti diha sa atong Book of Revelation, dunay gubat nga nahitabo didto sa langit. Nirebelde ang dragon nga ginganlag yawa or Satanas. Nya kay napildi man siya, si San Miguel Arcangel maoy leader sa mga santos nga mga anghel. Nya kadto si Satanas mao say leader sa iyang mga anghel. Nya kay napildi man gihinginlan dito sa langit. So si Satanas gikan naglangit. Nya diin man gitambog nganhi sa yuta. Nya mo nang niingon dito sa langit, paglipay mo mga tao sa langit, kay wa nay magsigig sumbong ngadto sa Ginoo kana magsigig pamasangil ba murag kining ato mga politisyan magsigig pamasangil sa ang sa ilang kontra mo ilang isigi og sulti yang ilang sa aya lang ay di lang ta mapilan ng politisyan mapusilan unya ta so mo na gihinginlan ako no sa paglipay kamong naas langit. Kamong tanan nga naas langit kay ang tigsumbong ninyo gihinginla na o gitambog na ngadto sa yuta. Pero niingon sa diri, apan alaot kamong naas yuta kay naa na ron ninyo diha ang yawa, suko kayo siya. Pasabot ang yawa di ay ang yawa ba? Mao'y nagdas kasuko nya iyatang ilaron, iyatang biktimahon aron maliwat taniya. Nya unsa may iyang gamiton aron maliwat taniya? Iyatang tintalon aron ta masuko. So kanang tao nga nakasala gitawag na siya natintal sa yawa. Kay ang yawa gitawag og maninintal. Panuway, tigsuway. Nya inigsuway nimo, mukubit sad ka, awa na, natintal na ka. Ang yawa sa gitawag sa nasiya og prinsipe sa pagpangilad, Prince of Lies, ang pagpangilad. So kanasang nakasala, pwede sa na natugtawgon og nailad sa yawa. Nailad ba? Sama ng ilaron ka sa yawa, nga mo bata ka basta imong tinaon imong buhok. Kanang tanang nagpatinas buhok nangailad na siyawa. Nasa yuban ilaro siya kiskisi imong kilay di ba mo nindot na imong mata kanang tanang nangiskis kilay nangailad sa nasyawa. Daghang kayo yun. Nasa yuban ilaron nga putian ang imong naong kay nindot kay katanaon sus nangailad sa yawa. Daghan lingiyan na imong tupad lingiyan nailad daw kami sang mga pari usahay ilaron sa misyawa nga tigumatan ng kulikta aron madato ka no pangilad na pero amo lang sa nang sundon usahay aka mo wadi mo mailad na siyawa nga tiguma na tanan imong kwarta kay aron malipay ka kabuang siyawa kani daghan jud kay nato na biktima ni apil na ko usahay kamo mutuo mo nga ang kwarta makalipay o makawagtang sa kalipay. Kinsay mo ingon din nga ang kwarta makalipay, taas ang kamot.
nangailad sa yawa. Oh. Ege, tagaan ta mong sampula sa pagkamangingilad sa yawa. Ya, lisod na ba kayo ning yawa? Asa na, maglisod tag kakuha sa iyang pangilad ba kay master kay ni siya sa pangilad? Nga naman, bright mangug kaing yawa. Porting bright ta kisa may nakabuntog sa yawa nga di gyud wagin niya mailad. Si Jesus og si Maria. Si Jesus og si Maria gitintal sa yawa og mayog gamit tanan niyang abilidad. Wa gyud matintal si Jesus og si Maria, pero ang uban apil na ning nang nagtambong ro rekoleksyon. Di na manggay maminaw tungod lang anang snacks. Nangailad na, gatuo sila dili na makadugang sa ilang sugar. Pero sagdi lang, kay nag-recollection man taron, sagdi lang, pwede na mo mamatay. Kay nasuwat na mo tanan dito sa langit. Sige lang, ayaw mo paminaw. Aron, bitay paminaw, sad mo eh, asad mo maikog na ako da. Bitaw, joke lang na. Nakaron, nganong, wa mailad si Jose, og si Maria og si Jesus nganong wa mailad sa yawa tungod kay si Jose, si Maria og si Jesus wa mahigugmas kwarta og wa gid sila motuo nga ang kwarta maoy makalipay. Muna nga niingon si Jesus mao sa niyang nakita siyang ginikanan, ingon siya, bulahan kamong mga kabos. Oh. Wa mingos Kristo, bulahan kamong mga dato. Gani, ingon pa man gani siya. Kalisod sa usa ka dato nga mabulahan. Sa ato pa, ang kwarta dili makalipay. Sige, testingan na to ha. Praktikal lang ni. Kamo nga naglingkod diha. Imagine ha, nga naa kay 1 million sa imong bag cash. Kung sa imong bation, malipay ka o mabala ka? Ha? Oh, magsikap panglingian ay imong tupad. Di ba kani kawatan imong tupad? Yang imong bag imo ginanganaon, imo ginanggunitan, kay nabalaka naman ka, pero wa kay kwarta, ibilin-bilin na nimo imong bag diha. Di jud ka mabalaka. Gaan ang imong pamati, pero butangin nag 1 million cash na po kabandol nga tag 1,000, di ba magsige na kagkugos na imong bag. Nya di na kay kaganahan makikistorya sa imong tupad nga naman gasige ka concentrate. Sus, di ara bagit 1 million ra man ni 1 million. Sige, atong padako-dakuan, tanaw na to mas malipay ba kag mudako, himo na tong 2 million. Unsa na imong bation? Di na ka mutiwas sa rekoleksyon. Moona nakaglakaw, kadugay pa sa mahuman ni pariya, hapit na ba mungit ngit tulison ko ron dasdanan. Balaka na ka. Nya pag-abot ni mo sa inyo, doon naman sa Ginoo dito, yung Ginoo para jud ka malipay, pagsakas inyo, yung Ginoo punan ko nag 10 million cash. So 12 million na imong kwarta. Nya tuwa kas inyong balay. Malipay pa ka dili. Hasta imong mga anak wa na kay salig. Ang imong bana kung musuod sa kwarto niya dugay imo gawas imo nang panidaan, wa baka to kuhaas panuway dako ang kwarta. Nya kusog nakikamutago imo na ginang ilak didto kay wa na kay salig sa tanan para nimo ang kuyog nimo sa balay pulos kawatan. Di ba? Nya malipay pa ka na kuyog nimo pulos kawatan. Kuba pas imong dughan ikagabi di nakahapit katog kay nga naman hastag na hinahibaw kadapong kwarta hastag tulisod ko pastilang tulis inigusig siya wa na kay kalipay oy. Pero testing nyo kanang 12 million ihatag na nga rin ako, di ba? Inighuman panalangin natin kay iglakaw nimo magtagoy-tagoy ka siya, praise the Lord, ay salamat in town. Salamat Ginoo kay Father, giblessingan siya kong Father. Ana, ako di man sa ko mabalaka mudana kay nga naman ako raman sa na ditong irimit sa simbahan. Katunga ramay akong isuod sa bulsa na.
Di ko'y magpatakod ko sa imong pagkawa malipay. Oy, ako ra nang ipalit og mga daghang project na mo dito. Worth pa mga ito mga 50 million among estimate. Kuwang pa ng imong 12 million ihatag nako. Tapay 50 million among tukuronon kumbinto, napay grounds na mo, amo pang ihimuonon, napami usa ka building, social hall. Kuwang pa kayong 50 million sa among project. I-remit pa na nako ngadto sa Kapilinya. Kuwang pa to Kapilinya 40 million. Iya mga project des gawas. Ako ra nang ibutang dito. Nga naman, maapil ko sa imong pagkadi katuog. Pero ako nang igastos project, nindot kay tugtog, wa kay kwarta. Yahay kayo. Nganong niabot bang ko ng istoryaha? Tungod sa kasuko. Ang kasuko, iya na siyawa. Muna, nanagani masuko, unsay imong bation, kaluy ang nasuko. Nya ikaw gani, naagani makasala, kaluy kay nabiktima sa yawa, na ilad sa yawa. Sa mo to'y una, ikaduha ha? Kung sa to'y unang timaan, nga padong kas impyerno, masulubon og naong. Ang sunod, masukanon, dali masuko, saputon, luuran, kana, mga impyernohono na sila. Ang ikatulong timaan nga ang tao padong sa impyerno. Unsa man? Anin lang ko sa ikatulo, na pa may daghan pero kanila ikatulo. Hunong na lang ko dinhi. Hapit naman sang oras, kapoy sa sigyaw-yaw. Di man sa mo maningog. May tag mo tabang-tabang sa mo diri. Sige, ikatulo. Ang tao nga padong sa impyerno mahadlok mamatay. Kanang tao nga mahadlok mamatay, impyernohono na. Sana naman mo diyan kaduko-duko naman mo. Ang taong mahadlok mamatay, impyernohonon. Tanawa si Kristo, nahadlok mamatay, dili gasigig istorya sa iyang kamatayon. Sigig istorya. Kay ang tao nga mahadlok mamatay, automatic iya ka ni Satanas. Gani para ni Kristo, mahimo kang Satanas, inikahadlok nimos kamatayon. Si Kristo sa galakaw sila padung adto sa Jerusalem, nagsigi siya hisgot sa iyang kamatayon, og iyang giingnan ng iyang mga apostoles, pila ka adlaw gikan karon, moabot na ta sa Jerusalem. Inigabot didto, ila kong itugyan ngadtos mga pangulos, mga pari og sa mga Hudiyo, og ila kong hukman sa kamatayon, ila kong ilansang sa krus. Pagsulti niya ani si San Pedro or si Simon man to siya, Pedro angan, giilisang Jesus og Pedro, iya man tong right hand, iya man tong gitagaan sa Yahweh's langit, di ba? Siya mo'y unang Santo Papa. Nahadlok siya nga magsigig hisgot si Kristo sa kamatayon, iyang giguroy si Kristo nga tudaplin, niya niingon siya, Lord, ayaw pagsighisgot ana, di ko gustong mahitabo na nimo. Nilingi si Jesus niya og niingon, pahawa Satanas. Si Pedro ginganlan ni Jesus og Satanas, nganuman nahadlok siya sa kamatayon. Kinsa dinhi ang mga Satanas. Kana bang mahadlok mamatay? Kinsa man? Mga Satanas. Sige. Wa man pataas. Kinsa dinhi ang liwat ni Kristo nga andam kaayong mamatay? Gasalig lang sad mo nga patyuno na mo. Congratulations! Atong pakpakan ang niisas kamot. Wa na sila sunod recollection. Adto na sila dito sa langit. Bitaw ang kahadlok sa kamatayon mao'y hinungdan nga mamatay ta. Apan ang paghigugmas kamatayon tungod ni Kristo mo'y hinungdan nga mutaas atong kinabuhi. Matod pa ni Kristo sa laing bahis kasulatan nga wa gyapon ko kahibaw unsay verse, ningon siya, kinsa tong
magmahal sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an niini. Kinsa tong magpakamatay sa iyang kinabuhi tungod kanako ug sa ebanghelyo, magpataas niini, magamping niini. Oh, ay tinuod. Unsa roy hinungdan nga daghan kay nangamatay sa tibuok kalibutan? Matod pa sa World Health Organization o sa mga medical experts, nabay mga medical people din matod pa nila, ako accountant man ko pari pa yun, pero ako lang nang natanaw ba sa ilang ipangsulti na asa na sa internet, ang number one na cause o rason nga nung daghan kay rong nangamatay sayo pag yun kay mga matay sa cancer, mga aneurysm o uban pang mga sakit, mga depressions tungod kuno sa stress. Stress ba? Kanabang maluya ka, mabugatan ka, labi na gyud emotionally o psychologically. Naguroy uban, maglisod og ginhawa, sama sa akong igagaw, maglisod siya ginhawa, mupalpitit iyang heart, mo to pa-check up siya. Gipa-check up tanan klase check up dako kay siya gasto. Pagtanaw sa tanan, normal tanan niyang resulta sa iyang mga lab test. Pero ang iyang kasing-kasing magpitik di siya hapit katog. Giingnan siya sa doktor, ang imong sakit stress. Ikaw ray makaayo ani. Ang doktor ni surrender, ang pasyente na mo'y makaayo niya, gagasto-gasto lang siya raman ay makaayo niya. Nya unsa man ang stress, ibaw mo kung sana, kanang gugma nimo sa mga butang nga lumalabay. Mahigugma gani ka sa mga butang nga lumalabay, kanang bang dili permanente ba? Kanang dili mo abot nga tug langit. Mahigugma gani ka na, ma-stress gyud ka. Sige, suway higugma imong naong. Naong nimo, di ba ma-stress ka na? Mulabay raman ang imong naong. Kamo, sa isinta naman mo, si tinta mo kasagaran. Huna-huna ako ng imong naong 50 years ago. Unsa ang kagnaong? Ha? 50 years ago? Nindot kay kagnaong, oy, karon tanaway imong naong. Niagi na to. Unya kun imog yung paningkamutan nga karon sa imong pangidaron, ibalik nimo imong naong adtong 50 years ago, mas stress ka. Oh. Sahay ang uban ipainat nagmaayo, ipainat karing maayo, painat nga ri ibutang sliog. Di mo ra nanong kagpabo, dako kayo diri daghan kay nagbitay diri. Hamis kay naong gabitay diri. Kay di aman giinat tanan diri. Nasa uban ilahos yung inat nga, yung uban paoperahan, pakuhaon ng ilabako para hamis yung isilag naong. Nya make-upan dayon, murag gid silag batanon, pero iniglusad sa hagdanan, ana ang linaktan. Ana ba? No, ano? Ani, ang uban og tarong kag batanon ka ana man jud kag linaktan ana. Pero hamis kay naong, hamis kay kutis, kay unsa na glutatayon. Pero pag naog ana nya kupot pa, kurug pag kupot. Mga bakakon, mga tigpakaron ingnon. Dili mo kasod sa langit ang mga tigpakaron ingnon matud pang Kristo. Kamo mga tigpakaron ingnon, wa mo'y luna dito sa langit. You hypocrites, you cannot enter the kingdom of heaven. Hilom lagi mo. Oh na, ang gusto ni Kristo, happy ta. Happy ba? Malinawon ba? Nya malinawon, malipayon, nya balaan. Tulo man ni kabuok. Happy, malipayon, himsog og balaan. Happy, healthy, and holy. Happy, healthy, holy. Tulo na ka-H. Namo ana.
Nayuban, happy og naong, pero dili healthy. Nasa yuban, healthy og naong, pero dili happy. Nasa yuban, happy og naong, healthy pag og naong, pero di sad holy. Pero naa ka ning tulo, wala ka nang hahanapin pa. Oh. Diya bitay kausa, ako ditong gitistingan kay pobre biya kay ko. Ang akong papa mag-uuma, ang akong mama mag-uuma. Anarasas balay kasagaran. Kami sang tanan, uma. Nya pobre gid nga pagka mag-uuma. Panagsara mi kakaon og katulos o sa kaadlaw na ang kanon nga mais kanang ginaling sa bato, parisan anang kiampi, anang putput. Panagsara kay na nga makaabot og Sabado. Mangumpra man na sila sa tabuan og Lunes. Kasagaran ini Huwebes, bukog na lang og sa kiampi mo'y mahibilin, humulag suka, hangtod mura na lang mga dugmok, nga sige hag-anas tudlo, kaon, ana, ingon dito sa papa, kaya nao man imong imong tudlo ang suka ba, yay ana nga rin, ana, haro mo tubod imong laway, ikabirnis ang Sabado, ingon din sa papa, ang atong sudan karon, kama na ni kama. Naon kamot, di ba kung magsuwat ka ang kama, naon ni mo? Ana, nya usahay magkuha og luyag asin. Ako ni graduate ko sa college kay 5 mi ka managsuon, kamagwangan babae, sunod laki, dayod ako, ikatulo laki, 4 mi ka buklaki, nasa ko'y manghod nga 2 ka buklaki. Nya kining babaeng kamagwangan maura gigi pa eskwela. Kaya nga mong elementary, maglakaw mami padong sa eskwelahan mga 3 ka kilometro. Ang amo oras ang maguwang babae mo'y murag arang-arang o gotok. Kami ang taong gasunod, pulos gyud mga apiki. Kana bang sige lang kag kasiro, ana, maglakaw kag 3 ka kilometro, balik 3 na sa ka kilometro nya magpasaan ka ng 0, kapoy. Kapoy kayo. Onya, igbalik sa amo, papangahoyon pa, mangahoy pa, magdala pagkumpay skanding, ana, haron lang yun na mabuhi-buhi ba? Kapoy, nya, exam, 0. So, undang dayon mi. Ako maguwang, lahos eskwela, kaming tanan, ako grade 5, undang nako, ako sang maguwang, laki, otro sang bugo, undang sa dayo grade 5. grade 4. Ako undang sa ko pagka grade 4. Gasunod basta ko grade 3 ko, grade 4 siya. Alisod lagi kay mga bugo kay tanan. Mao to pagkadako na nako 14 akong edad, gikapoy man ko dito sa bukid. 12 akong edad pag undang nako, grade 4. Pag abot na kog 14, 2 ka tuig na kong undang, gikapoy ko dito panabok atong mangga, pangguna, pang-spray ng mangga. Akong maguwang kugihan kay dito. Ingon day ko, kapoy man. Kami may barkada ang duha, katong duha nako kamanghod gagmay pa man. And sa unya nako balik kog eskwela. Ikaw balik ka? Kuyog ta ing siya. Uwaw koy dako na kay ko. Mao to balik kog eskwela, grade 6, grade 5, 14 akong edad. Abi na ko na bright na bako. Pagsugod Diyos klase, exam dayon mi. Addition, mathematics, 1 to 100. Sus, pag-check Diyos papel na mo, 0 dayon ko eh. Nakusuwa raman dahi gapoy kalainas una. Nya uwaw na raba kay dako na kay ko. Nga ko mga classmate, manghod na kong tagupat ka tuig. So niingon in town tong gatsik sa kong papel sa kong tubangan. Kaya ka naman ang desk ng tagur habit kabuk estudyante. Nya exchange paper na lengthwise. So gaana ko diri ko dapita. Nya ngarip tuyok ang papel ato padong. So nakita man ako kong papel ang ako bang atubangan mo igatsik. Dira ko siyang luyo. Sus kada sultis maestra, number 1 ang answer 12, wrong na yon. Number 2 ang answer 5, wrong na sada. Sige lang siyang garong. Hangtod pag magidako jud kay niyang 0. Lingi-lingi isa, kinsa man ni ana. Paglingi isa, diya sa kuloy isa. Honghong desa siyang tupad siya. Ang ato bang classmate, dako kay why sod. Mato, ang ako intaw mangga pagka elementary, siya no bugo. Siya no bugo eh.
Pagsunod adlaw, ingnan sabi sa mong maestra, class, you should study ha. Tomorrow, our exam is mathematics kuno, kanang sana kanang multiplication. Ana. So pag uli na ko to, gahila ko nga uli ko sa bukid. Gidutlan ako sa kauaw ba. Sa una, grade 1 nga to grade 4, okay ra magmasiro. Idagandagan ra man na, pero kadto dako naman ko. Uwaw na ko, hila ko, ingko Ginoo in taon. Papasara in taon ko ani, makakuha la dili ta ko mauwaw. Tagai taon ko og grasya nga makamao ko. Mao to pag uli sa bukid, tuon kog maayo ng nanganabitang luyuan ng notebook, naman na dihay kadang table, multiplication table. So, perti na kong tuonoy. Niya, suga na mo to, kanala paniriyab, hapa-hapa, ginakong, sige ko memorize, Mao to, pag exam na mo ugma, lipay kay ko, 1 to 100, akong kuha, 12. Lipay na kay ko, so, nindota. Ano ba makuha 12, kaysa ka to 0? Ito, nakitaan man ko sa akong maestra nga, lisod yung gayo, iya lang kong gibutang at tos garden. Yung siya dong, mag-uuma man ka dong no. Nako, mag-uuma ko ma'am. Yung siya nga, dako naman sa kay, ikalay atiman sa tong garden. Kay panahon man tong Marcos, katong Green Revolution bitaw. Naman to, katong kanta na to nga, magtanim ay di biro, maghapon na kayo ko. Nasa di na makakatayo, na makayo ko. O to, naman to yung mga Green Revolution nga kuan. Trust, ako mo'y nagsigatimas among garden. Pag-check up ron sa district, ngadto sa among mga eskwelahan, kami may nakadaog sa district nga best in gardening. Di, lipay kay sila, gipag-graduate ko Graduate. Nakadawat pa yung kong ribbon. First and last ribbon in my life sa elementary. Gitawag na yun, Papa dito, proud kis Papa ni Saka. Uy, akong anak, nataurag ribbon. Diba mo kung siya akong ribbon? Carpenter of the Year. Giribunan ko diri. Pero tungod sa kapobre, lipay kay ko ato. Ribbon ko. Moto nga, na-inspired ko nga mo eskwela og high school. Ingon des Papa dong, ako wa man ko'y grado dong. Kay Papa, one week raman tos grade 1, ni graduate man sa dayon. Murag sobraan sa to siya kabrayat sa si Mama, mga tulo ko no siya kabuwan sa grade 1, graduate sa dayon. So to, ingon din sila, naku ma, eskwela kog high school. Ingon din si Mama, unsa may mong isustenir gadto kas high school nga apiki man kay kag panguto. Nakog tauran kog ribbon ma. Ingos Mama, ako kasabot ba ko to imong ribbon, di ba to para sa pangutok. Pero kay na-inspired man ko niya, Legion of Mary naman ko atong panahon na. Active naman ko sa Legion of Mary. Katong pag-undang na kong eskwela, sood ko sa Legion of Mary, Junior, dito sa amo. Aperti na ako aktibuhap, sige na ko Rosario. Mo to pag-proceed na ko, si IT, wapa man ito yung mga public schools, except Abiliana, o UP. Saan ako pagsuod dito, labaw na sa Abiliana, di ko kasod. May ito, Bayronon, si IT, kay, diha ko si IT, kay, anda mami manindas tabuan, sa kanang mga gabi, kakita ko na may eskwelahan dia dool sa tabuan, pamilyar man ko, di, ito ko eskwela. Ito, abot na ko si IT, Rosario de kong mayo, sa Nicolas, nako, lubagan ning akong utok, Lord. Lisua lang, gikan sa bugo, ibutang las mo pasal. Ora magradyo at litsoon. Mo na akong inampuan sa una, 16 na gud akong edad, nya first year high school, 1979. Na lubaga lang niya akong utok, Lord. Himua lang siya nga gikan sa bugo ngadto las mo pasal. Mana. Oy gilubag is Ginoo. Ni graduate kog high school nga ako mo'y 5th honor. Niya ako bagay wing commander sa CAT. Daghana lagi na kog uya ba to? Bisa ginani niya kong naong kauyab-uyab jud ko atoy. Niya eskwela din kog college. Pero nag-eskwela kog college akong suga kandila dito sa kong balay. Ako ra mang usa. Niya akong sudan kasagaran luy og asin.
Nya ika-weekend mangarga pa kutos bukid, usahay manggunas uma, ug naay mga pustunong mangga kay dako-dako magsuhol kanang putos mangga, dali-dali kog pamutos para lang gid naay mabawon-bawon. Kay ang ihatag ni mama nako, dako naman kay nang 10 pesos usak semana, mo na akong bawon tanan. Na akong bisyos una. Una nga kanang luyag asin, paborito ginanako kanon, pero karon pare na lison na kaya. Ang tanang giluyhaan ihatag na suwabe. Ang luya kun lay padaplin na luya kay ayo da luya ka kaniya kong hiwa ingon sang luya mura sag diin nako anda ka graduate ra ba ka tungod ra ba nako kay ga working ko sa CCC tinuod dako ko grados academics tanawa on sa gibuhat sa yawa hapit ko mahagbong sa NCAA 80 akong kuha. Ang amo hinoong mga bogo kayo arisig pangupyan ako tag 99 ang kuha. Ako noon so ang tanan akong scholarship nga gi-applyan wa gyud ginapasar kay ang ilang pangayoon nga kuan kinahanglan man gyud 85 above ang NCAA. Sus hagbong ko hilak na kog maayo ato. Mo to ga working ko si CCC. Mo trabaho ko registrar's office man ko ato. Mo sud ko og alas 7 imedyas buntag. Ya mo gawas ko human sa kong klase alas 9:30 gabi nya ako lang usas balay so iniglungag nako og kanon aron na pa ko ikapanihapon gahion ako glungag ang kanabang mais ba nga pagkaon ba gahion ako glungag aron ikagabi di pa mapanos igabot ako perti nagong bugnawa nya murag ni balik nas pagkabugas bitaw ang mais hait biya kanang mais nga kanang kanon amo to akong balahan og luyag asin. Ana, inigkit-kit ni mo sluy agasin, mutubod man nagmaing laway, inigdagas laway, paslaki di kanon. Maladok na lagi kalit. Ako lang yung gisgutan ba kay karong napari nako ang tentasyon sa yawa, higugmaa ang kwarta. Pero karon ako dyan ang gibalik nga higugmaon to nako ang akong luya og asin. Oh, ano akong gibuhat? Nganuan? Kay mao man to'y nakapahimo nakong ingon ani karon. Pasabot, ayaw gyud higugmaa ang kwarta. Pangilad, ragin na siyawa. Ipaambit ang kwarta, mag-anam siyag kadaghan. Si Kanyel College pa lang ko, gipaambit na nako ang akong gagmayng income. Gatukod ko og youth organization, si Kanyel College ko ha? Gatukod na kog youth organization, Kahugan Youth Organization, nya nahimo ni silang choir sa Guadalupe pagka 1985, 1984 migasugod og organize, pagka 1985 nahimo silang choir, nahimo ming choir sa Guadalupe, si Kanyel College pa ko, di ko kamaog music, manganta rami, sipra-sipra ra, gi-reject mi sa simbahan, wa mi pasudla. Ni-apply mi nga manganta mo angkon migbisa pagtanaw sa among mga naong ug sa among kinantahan wa mi paapila din man mi gibutang didto mi sa langob sa Guadalupe kay ang langob sa Guadalupe mura pa man naglasang-lasang didto tabok pa kasapa among mga naong mura sa mga unggoy didto sa bukid so ngadto mi sa langob duha mi katuig didto nga didto ra mi sa langob sa Guadalupe kada alas 4 nga misa adto mi hangtod karon naa gyapon ang schedule nya ako sang choir nga gihandulan sa una karon mao nay lead choir sa tibok Guadalupe. Ako sa nahimo sa kong choir coordinator hasta pagani choir leader diha sa Guadalupe pagka 1989. Ako lang ning gisgutan tungod kay ang kwarta maoy hinungdan nga magkagubo ta pero ang kwarta kun ipaambit mudaghan gyud. Oh. Sa una, among contribution, ako mga kauban, kuan ra gyud. Piso-piso ang buwan. Sa among organisasyon ba, ang among contribution, piso ang buwan, 20 centavos ang simana. Pero isip ilang leader, ako, ang akong i-contribute, labing minus 20 pesos kada simana, kada buwan. 20 pesos para mo dako-dako among pondo. Ang amo mga kauban nga piso ra ang buwan inigpaningil pagyud mo pas pagyud pasa koron
Pero ako, paningkamutan ako, 10-20. Nyag nami mga activities, ako pag mangitag kwarta. Sila, igo na sila mo trabaho. Ako yung magpabagas na akong pangitag kwarta. So, pero medyo kong way kwarta. Pero unsa may gihatag sa Ginoo, tinuod ginang iyang giingon, kung inyong ihatag ang tanan, sama niyang gisugo sa batanon, ihatag ang tanang halin ngadto sa mga kabus, doon na bayay sumpay ang Ginoo ana sa laing bahin sa ebanghelyo. Nga wa mabati sa batanon kay nilakaw man siya. Unsa may sumpay ni Kristo? Unsay inyong gihatag ngadto sa uban, di ba? Niingon man to dire. Ingo San Pedro, kami Lord, amo manggibiyaan ang tanan. Amo manggihatag ang tanan. Unsa may among mapaabot? Di ba doon na to siya gisumpay? Makadawat mo og gatusan pa kapilo kung unsay inyong gibiyaan. Kung mubiya mo og balay, makadawat mo gatusan pa kapilo nga balay. Mubiya mo og uyab, makabrat. Makabaton mo gatusan kapilo nga mga uyab. Mubiya mo og asawa, ako katulob ako nagsit og minyo, wa madayon. Ako silang gibiyaan tanan. Primero katong duha mo inibiya nako, wa sa tuy ayo mga bayhana. Usik-usik lang to sila nako, no? Nya, ila pa jud ko atong gipahilak. Pero katong ikatulo, kaya nga kung uyab tanan before ko nisod seminaryo, mga napuo man kung uyab. Daghan high school, pag-abot college, tulo na lang to kung uyab, pang minyuay. Ang primero na kung uyab, ikawalo na kung uyab bale, kauyab mi adto og December 16, 1983. Alas 7:30 gabi. Nagkabuwag sad mi og December 27, 1990. Alas 8 gabi. No, parting hilak na ko ato. Nya human, ngita na sa kuglain tong ikasiyam, na wa na ko katimaan sa adlaw kay mura man tog panakip butas lang to. Sorry lang kay mga babae ha. Marabag hawang akong kasing-kasing ba. Nya do na may nisikit-sikit nagsigig am-am nako in siya sabta lang ko na mga babae god kay kuan nako ikaw ra gyud nakasabot nako. Nya ingon sa siya willing man jud ko mo sabot nako. Ay may maayog kita na lang siya sure. Wow to nakauyab na sad ko. Mga February before sa Valentine's Day nakauyab na sad ko 1991. Nya pagka magminyo tami og June 1992, pagka March 1992, suko kay siya nako iya kong gibuwagan. Ang iyang gikasukan nganong magsigi kog ari sa simbahan. Mao to akong gibuhat dito ko nangitag laing uyab sud na sa simbahan, pero dili madre ha. Ana. Nakauyab na sad mi. June 21, 1992, alas 7 sa gabi human sa prosesyon sa Our Mother of Perpetual Help. Mo to magminyo tami og June sa 1995, pero pagka mga June 1995 may desisyon kong musod sa seminaryo. Ang ako na to siyang gibuwagan, ako siyang giingon ato na lang ning himuon nga inigsuon ang atong relasyon. Nyag mapare gyud ko, let us resume. Diba? I-resume ang among pag-alagad sa simbahan. Unsa may nahitabo? Kadtong akong kwarta nga akong sigig share, ang gibuhat sa Ginoo, ang akong 20-20 nga i-share sa among organisasyon, nahimong gatos-gatos sa dihang nagtrabaho na kog land bank. Nawa ha? Sa dihan ako sa land bank, share na ko gatos-gatos, napakoy giatiman nga papa nga paralyzed, napadyo ko'y maguwa nga paralyzed, pero ako ginang hotdog share nga to sa organisasyon, ang akong kwartang mahibilin sa akong sweldo. Human ako atiman sa mga masakiton, the rest given to the church. Usay, maglakaw ko, wala dyo ko'y pamliti. Di kurbata pa ko, niabot ko kong posisyon na assistant branch manager, pero way pamliti usahay, kaya ako ba dyan panghatag tanan, pero nahurot ba? Wa gyud. Nakapag-graduate pa ko mga estudyante nga akong giskalar-skalar nga active sa organisasyon namo, mga unom ka estudyante na pag-graduate na kog college.
Adtong akong trabaho sa land bank nga mga almost 8 years. Nya nahurot ang kwarta. Waoy, gihimo na jud nung kunyang pare. Karon akong ipaambit, di na gatos-gatos. Adtong diha pa kukutom sa prison ministry, libo-libo akong ipaambit. Nakapag-graduate na kog sobra na tingali, hapit na mo 200 ka mga estudyante sa college. Hangtod karon naalang gyapon mga scholars. Nahimo kong Paris priest karon paambit na ko milyon-milyon na. Wa gyud hurot. Pero wa ko'y kwarta. Pero daghan na paambit. Mas may pa nang atong ipaambit daghan kaysa atong tigomon daghan. Nga naman, kanang imong gitigom nga daghan, maunay muda nimo sa impyerno. Ang imong daghan nga gipaambit, maunay muda nimo sa langit. Amen? Sige, mamahuway na ta. Kay magmisa taron alas 3. Salamat sa inyong pagpaminaw. Nya ato ning tiwason panahon sa misa. Ang musimba, malangit. Ang muuli, matiwas. Assignment. Assignment yan. Pag huna-huna na mo, unsay inyong buhaton, aron mo malangit. Karon inigulis inyo, pag huna-huna mo, unsay inyong buhaton, aron mo malangit. Nya unsa man unang buhaton? Pangita mo paagi nga mapaambit ang inyong mga grasya nga nadawat. Tanang grasya nga inyong nadawat, ipaambit, malangit ka. Nya mo na'y huna-hunaa, unsa roy imong ipaambit. Kung ang imong bana imong ipaambit, sige, ipaambit. May na, kay nagkango-kango na, sige, ipaambit. Kung ang imong ipaambit, ang imong kwarta, sige, ipaambit. Sugdi na, og paambit. Ayaw na pagsigi og tigom. Nga naman, kay tiwasono na ka. Kitang tanan ron, tiwasono na. Maggubat nagdayon ang Russia ug ang Ukraine, maggamitay na silang mga nuclear weapons, mukubit sa ding Amerika, magkagubat na ang Third World War, tiwas na gitani. Muna, pangandam na lang mundaan, basig katapusan na lang ninyong recollection. Oh. Sige na, ngundang na ta. Oh, moro to. Napadailain din. Bitaw, magmisa na taron, alas 3. Thank you so much, Father Ubud, for that very inspirational and makatandog talk. Not just physically nging, sige tagkatawa, but also spiritually. Kidaghan kay mig na-learn sa imong mga experiences, Father. And now, let us lend our ears to the one of the team of pastors, Reverend Father Roy D. Bukag, for the closing remarks. A round of applause, please. Maayong hapon kanatong tanan. Nakabalo mo unsay last niya nga gisulti ganina? Unsa man? Assignment? Unsa man yung assignment? Nakadungog ko diri sa luyo ingon si Father Chris Ubod nga ipaambit ang unsay naa ninyo nga gasa. Di ba mudaghan ang inyong badawat? Muna naaroy mga ulikta diha. Suod sa taon mo sibot in taon. Bitaw, kini si Reverendo Padre Chris Ubod, ako ning classmate, no? Maniya, kini siya, mura ni siya o politiko. Sayon doolon, lisod pangitaon. Sayon doolon, tungod kay ang ihang kasing-kasing, anaa sa mga tao. Muna nga lisod siya pangitaon. Pero grasya sa Ginoo nga niya siya nato karon uban kaninyo aron magsabuag sa maayong balita. Father Chris, salamat o kaninyong tanan ang nagpahigayon niini. Salamat kanatong tanan. Daghang salamat. Basaha.
Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary, Certificate of Appreciation is awarded to Reverend Father Crescenciano T. Ubod for imparting his valuable insights and inspirations during the Lenten recollection for the senior citizens of the parish, given this 30th day of March 2022 at the Archdiocesan Shrine of the Immaculate Heart of Mary, Minglanilla, Cebu, signed by our parish priest, team moderator, Reverend Father Joselito E. Danao. A round of applause, please. May I request the PPC President to please come here in front para mga picture taking. Prepare lang tato mga officers nato ha para sa picture taking pod. Okay, 1, 2, 3. Okay. Okay, atong officers, please come here in front. One, two, three, smile. Okay, 1, 2, 3, smile. Okay. Okay, apay tanan sa picture ha, so smile. O karon atong andahon atong kaugalingon para sa misa. Okay.